Usa ka pampasaherong jeep sa Cagayan de Oro City ang kalit misilaob tunga sa dalan samtang nagbiyahe. Hinuon luwas ang 20 ka pasahero niini. Ani report. Kini ang kuhang video sa netizen nga si Angelo Dungalyo atol sa pagkasunog sa usa ka pampasaherong jeep sa Marcos Bridge, Kauswagan, Cagayan de Oro City. Tungod sa kadako sa kalayo, paspas nga gilamoy among sakyanan. Sumala sa Bureau of Fire Protection, biyaheng bonbon ang maong jeep o padulong kini sa mong barangay diyang namatikdan sa mga pasahero o motorista nga nagkalayo na ang ubos nga bahin sa sakyanan. Paspas nga may kailap ang kalayo o maayo na lang sanglit luwas ang ana sa kapin 20 ka mga sakay niini. Ang sunog nagsinugod sa iyahang battery compartment. Nag-short siya, moto hinungdan nga nasunog siya kay doon lang magbudkod sa kining iyahang kining diesel fuel pump. Dako ang pasalamat sa kabumbirohan nga nalikayan ang kinabuhing maangin sanglit na bantayan. Busa hangyo sa otoridad ngadto sa mga motorista nga doble bantay gayod sa inyong mga sakyanan, labi na sa battery compartment aron masiguro nga malikayan ang sunog. Nanawagan sab ang kabumbirohan karon sa mga katawhan, labi na katong anaa duol sa panghitabo sa sunog nga ayha ma-picture o mag-video. Unahon usa ang pagtawag sa kabumbirohan. So, ako na lang ihatag po sir ang atong emergency hotline number nato sa Cagayan de Oro City Fire District 0926-752-0623. Muna ang atong hotline number aron sa ingon any emergency or pinakasayon kayo 911 para tulura ka numero. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.